nagpadayon ang istorya sa atong unang pagbasa sa kinabuhi ni Tobit ni Sarah. Nya karon gihisgutan ang kaminyoon ni Tobias, kanis Tobias anak ni Tobit. Nya paryente man siya sa kadtong mga lalaki nga nakuha ni Sarah, nabana katong 7 hinomdomo 7 kalaki nga nangamatay pagdayon nilang akong magkasal yun. Igsuod nila slawak, matod pang Tobit, giistorya man yang Tobias dili sa tong unang pagbasa, patay dayon. Nya si Tobias maoy gipili nga mao na say mo pangasawa, so ikawalo na siya. Nya mo na thrilling sa ning kuana kay naka patay gud inigsod. Mao ni ang buhat sa yawa, kanang patyon gyud ta. Buhat man gini si yawa kaning kamatayon. Nya unsa may gi alkontra ni Tobias sa gahom sa yawa nga mopatay kung kinsay mga sawa ni Sarah. Sa may iyang tugbang ang pagampo. Ingon siyang asawa, nang higda naman to sila. Ingon siya, mamangon ta kay magampo. Minaw ko katong 7, wa gid to magampo. Britso day kombate. Kana bitaw komedya ko ba kana mga kuan ba kanang mga nabang magminyo ba? Ingon ko nga pag-ampo sa mos Ginoo siya murag di man kakaampuan apa der mo daw kasuway ug unsaon na kamo mag-ampo mo kasuway mo ana nga kana bang wa pagin mo magkahikapay ba nya nagkuyog na mo didto na mo sa kwarto nga kamo na lang duha nya wa pagin mo magkahikapay nya pertigin ninyo ka in love sa man nakaampo mo. Kato sila wa pagod tugod maghikapay wa gyud kanang mao gitoy una nilang panag tupad og higda nya wa pa gyud magkahikapay nya si Tobias 14 niya ka in love ni Sarah. Ingon gud siya gud ingon gusto Tobit nga kaon usa isa di ko mo kaon basta di gid nimo ko pasaligan kay 14 gid in love gid ni Sarah. Di ko siya mukaon, di ba kanang ma-in love ka, murag di makaganahan mukaon. Nakasuway mo ana. Wa. Kanang ma-in love ka ba, di ka ganahan mukaon oy. Labi na og kana ganing bang pugong-pugungan sad, kuan-kuanon ka, ingnon-ingnon kasi mo ginikan ay pag-adto ha, bantay mo adto ka dito. Anya maglagot ka, di ka ganahan mukaon. Gusto jud ka kadto gay mo tan-aon. Mao to pagkita nila perting in love ya gahigda na silang duha si Tobias wa mohikap ni Sarah. Niingon hinon siya, day mangon ta, mangluhod ta, magampo ta. Siya pagim nango og ampo, panagsara kay na ambana, maoy mo pangulog ampo. Kasagaran yung magampo kana magyong asawa. Tanawa lang ko ning nanimba ron. Mga sinakit nga asawa. Kay kanang mga bana di jud kay na mulid og ampo. So nindot kayo ni nga panaminan ba ang gibuhat ni Tobias. Siya nga bana, siya nga lalaki, nga kanang lalaki agresibo man gina, ang unahon ana hikap mandayon. Siya mo ningon siyang asawa, mamangon ta, magampo ta. Siya naglid og ampo. Nga iyang gimension dito sa Ginoo unsay na siyang kasing-kasing ningon siya gipangasawa nako ni si Sarah tungod sa gugma dili tungod sa kaulag. Kay karon gud kasagaras mga asawa kaulag mo nasubo kay palandongon nga kasagaras magpakasal wa na human na sulob-sulob anang puti nga Buddha kanagong puti nga Buddha simbolo man gunas purity. Ang saong pagka pure ana nga ang uban gani puyo-puyo naman
Wa gid kay kasabot na karon ba, ang karon ang kaulag na lang gyud. Unsa man ang kaulag, kanang kagana ba, kanang tagbawon ang gana, dili magtagbaw sa gugma. Mo na nindot kay na nga giingong Tobias. Unsa may nahitabo? Wa sila mga matay. Naayo ang curse katubang tunglo nga naa ni Sarah. Murabag ang tunglong na ang sarang gibutang siyawa, kinsang lakiha mo hikap nimo patay. Basta kanang di tingali mo hikap, kanang sa ubang laki mo hikap, kinsang lakiha mga sawa nimo inigsugod og hikap patay dayon. Mura siya bagkatang kilat ba itong nakamatay diha sa kanang kuan atong niaging mga adlaw, tong duha ka tawo. Mura bag ighikap purinti dayon, patay dayon kag ditso. Ana to si Tobias sa siguro sa tumikap sa patay siguro na ni. Pero pag pangadji ni Tobias, nawagtang ang yawa. Muna ang manag-asawa di ay magampo gyud. Unya ang mulid gyud ampo ang bana. Sa among panahon sa una, ang ako ug yung papa mao'y mo agdag ampo kanang rosaryo. Bisag hubog pato siya mangutana gid sa inigabot. Saman nagrosaryo na mo, niyas mama kusmod kay bakit hubog lang ginas papa, biyaw-yaw nas mama. Ingon ni mama dito, kisay mo rosaryo rep, kisay mo sabat na to. Mga bata, di mo na ka mo sabat. Ana din mama isog kayo, ingon papa, sige bangon, rosaryo ta. Amo na inig rosaryo, papa kuan na kay tingog kanang yangi-yangi na kay ba, aman namo langit pagdaygon. Pero humnon gina rosaryo gyud. Na siyang tanawa o di ba iyang anak pertinan mo kulikta. Mao na bunga man is pagampo. Oh, bungas pagampo eh. Aka nang yawa sa kakabos, perti sa namong kabusas una. Niya sige pagkasakit akong maguwang babae. Na karon buhi pagid taon ning 5. Nawagtang yun niya. Di nasad kayo kabos. Mo nang resulta tungod na sa pagampo. Kita sa dinhi, unsam sa ni pagampo. Kanang nang donate nato bunga na sa ilang mga pagampo. Kanang ibang ni donate nato dinhi ba? Bungas ilang pagampo. Katong akong giingon ninyo nga kana ganing kuan, katong kadto ang duha ka buk anak niya babae. Unya ang usa na dialysis, kidney failure, ang usa cancer. Ana, karon ni message na po siya nako, Father, na ako'y gipada, pada siya 6,000. Nya iya di kong gipadad as picture siyang anak na nagbike sa Tanawa, Father, kusog na kay siya mo bike dito sa kuan ba. So salamat yung Father, ako'y magpasalamat nimo sa imong hinatag og sa imong kanabang inspiring kayo nga faith ba nga wa gid siya mo surrender salig sa Ginoo. Nya tungod anang iyang pagsalig sa Ginoo, nakasinati siya og kaning usa siya bas nakasinati og mga nindot kaayo nga mga pagpakita sa Ginoo siyang gahom karong panahon na nang hatag siya kasagaran gyud ng hatag nato, kasagaran gyud ba pulos gyud maampuon. Kamo din maampuon mo. Hatag na mo. Kani si Tobias maampuon man kay ni manggihatagon sa kay ni siya inyo unya ning mahibaw-an inig ka sunod na kon kay iya sang papa maampuon sa to katus tubit manggihatagon sa kay tus tubit nya kani sila si Tobias ug si Sarah usa ni sa mga descendants ni Jesus, giagian ni sila sa lineage ni Jesus. Murabag sila hinungdan nganong naatay Mesiyas. Ako hawa na. So kita sa daing mga maampuon, mahimong manggihatagon, agianan sadta ni Kristo. Oh, makasulbad tag problema. Karon kaning mga manggihatagon nato, sulbad ng atong problema atong tuang pagkulminisyon. Niabot man ganig 896 ang atong kana ganing na kuan na baligya na halin nga slots 800 ra gud atong budget nya karon gani naagi na mugos og sod na nahimo na hinong 897 kay ipa-appeal gid niya didtong iya di atong gi-appeal na 800
Oh, 897 na. Kay ipasod yun niya sa counting. O, di ni sobra na tag 97,000 sa atong target. Nya kaya ang atong expenses kay 686 raman. O, di na natay. Kamoy kwenta diya. Nya, ang kuan, ang ato sang hope and opportunity, hinay-hinay yung niirog. O karon 1,127 na lang ang nahibilin. Kaya na natay halin nga 3,873. Kada nato kita nga naay muhatag, murabag muluag ang atong problema. Ayay, asa tag-ibayad, ani, ayay, asa tag-ibayad. Ikakita nako, pader, na ako'y gipadala. Gamay, ragyod kayo ni pader. 2,000 ragyod ni. Nako, gamyan ka ng 2,000. Pagkadako ni ana, nako mangani ang 500. Kana na bang 2,000? Pero para nila, gamay ra kay ni pader. Kini bitang taong mga manggihatagon, gamay ra kay nila bisan pa ang 1 million. Pero kani mga tao nga daw bisag 20 pesos kwintahon, bisag kanang 20 pesos nga donut kay tanan, kwintahon gina. Kwintahon. Hapakon pagkamot sa anak og mawa, ikaw ba kakawatan ikaw dako ha. 20 pesos, hapakon pagkamot. Oh. Gamo, unsa man mo? Manggihatagon o dili? Congratulations. Mao na ang resulta na sa pagtuman sa sugo ni Hesus nga naa sa atong kanini ang gospel. Matod pa ni Hesus, higugmaa, mao ni kinatas ang sugo, higugmaa ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, kalag, huna-huna ug kusog. Muna si Tobias, wa siya mahigugma siyang asawa, mas nahigugma siya sa Ginoo, munang didto sa siya nitugyan sa Ginoo, sawap aniya sugdi pagbuhat ang iyang katungdanan or pribilehiyo isip bana. Kay mas nahigugma man siya sa Ginoo, gitugyan usa niyang ilang kaminyoon didto sa Ginoo. Kamo mga asawang ni adinhi, kinsa ba inyong gihigugma? Ang Ginoo o ang inyong bana? Kusga. Unyag mamatay ron inyong bana. Okay ra ninyo dili. Okay, dili. No, simbako sad pada simbako. Moingon gani kana, mas gihigugma nimo ang imong bana kaysa Ginoo. Kaya ito man kamawili. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa to, bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang mahadlokon sa Ginoo, kanang mahadlok ka nga mawa ang Ginoo diha nimo. Ang uban mahadlokon mas anak, mahadlok ang anak mawa. Mahadlokon sa bana or mahadlokon sa asawa or mahadlokon siya sa iyang mga butang, sa iyang mga bahandi. Auta koy among COVID ba gabi among COVID nga meeting ingon dayon ko kanang dili magpabaksin maimpirno. Pastang pangatawa nila, ikaw di pa din magpabaksin ka na ko, na yun, wapa mo sa baksin, na nga no kung dili. Huwat raman sa kog na kay nga magmamalita na libre gina siya. Nya ingon mo sa di lang ta pa di roy kay 2 years ra ba kuno patay na kuno ta. Ana sila ba? Di lang ta na kay ni share mas Father Legion sa dito sa akong parokya diha nang tatos baskitan tanan. Sus pagkahibaw nila atong news nga gitext nga tanan nga nabaksinan 2 years ra patay na. Sus nanguli kuno nanguli. Nanguli ang tanan. Perting hadlokan. Sus kay wa naman gyud kunoy turukanan dito niingon kuno tong gada sa mga baksin ing siya. Father na baksina na kay ngas Father Legion apa siya ikalay among baksinan. Angat to siya. Pabaksin siya dito. Nya, mo to akong giingnan sila gabi is COVID nako og tinuod na nga 2 years mamatay ka humag baksin pagkanindot unta nga makaabot pa kag 2 years wa man kita kahibaw ugma patay na ta. Nya magsikag hunahunaan ng 2 years. Wa man kahibaw ugma patay na ka. Ngano mo day si Brad Tirio di ay Eleuterio nahibaw dito siya nga inigkaligo niya sa dagat adto siya mamatay. Nya kamoron ug maligo mo dagat patay mo.
Kadto ding gabayik diri nga atong parokyano ngadto pa dong stabla, nahibaw day siya nga inigbike niya, anhara day siya mamatay. Nya maghunahuna ka ng 2 years. Nayabag. Si Father Suarez, Fernando Suarez, katong pagduwa niya sa tennis, nasigi siya kadaog kada set, ika-third set. Nahibaw day siya nga inika-third set, pang championship nga set. Adto siya mamatay. Wow, oy. Nya kamo, nahibaw mo nga kanang inyong paglingkod diha, mao na nay katapusan. Wa sa mo kibaw no. Basin. Sige. Si Jesus mitubag kaning iyang argumento, padayon kini sa argumento nila sa mga leaders sa mga Hudiyo nga nagsigig question niya kung siya bagyod ang Mesiyas, kay ang ilagong gisunod mao man ang panagna sa mga propeta nga ang Mesiyas kaliwat ni David or tawgon nga anak ni David. Niya kay si Jesus nailhan man nga taga Nazaret, outside man na sa lugar ni David nga mao ang Bethlehem, mao digid sila katuo. Pero si Jesus baya sa tinud-anay didto gyud na tawo sa Bethlehem. Wa lang sila kakita kay didto man gipanganak sa pasungan. Pero didto gyud Bethlehem na tawo si Jesus, didto lang nagpuyo nitubok sa Nazaret. Pero kining argumento ni Jesus, iyan ning gipakita nga kitang tao ba ang wa nato masabti mao ang Diyos nun nga pamaagi. Makasabot ta sa tawhanon, ma-explain nato ang tawhanon nga aspeto sa Mesiyas. Kay kanigong Mesiyas mao ang manluluwas. Duha man ni siya ka levels, na ay manluluwas nga tawhanon, na say iyang pagkabanluluwas nga langitnon. Nya sa iyang pagkamanluluwas nga tawhanon kaliwat siya ni David. Pero sa iyang pagkamanluluwas isip Dios, Ginoo siya ni David. Nakasabot mo wa? Wa mo kasabot. Basta sa iyang pag mo nga ningon siya diri, iya lang gitagaan ba og kuan ang ilang utok ba nga basig gapataka na lang mo yaw-yaw. Basig ang inyong gipasabot nga kaliwat ni David nga si David unang natao kaysa manluluwas. Dili na pasabot nga si David una nga natao kaysa manluluwas. Pero dinhis kalibutan si David, siya mo'y unang natao kaysa manluluwas nga nahimong tao. Nya mao na kay ang manluluwas nga tinud-anay mao man ang Ginoo, Ginoo man siya ni David. Ang gusto ni Kristo nga atong puy-an or atong dawaton nga ang Mesiyas makahimo siya bisan unsang paagiha nga matao siya sa kalibutan. Makahimo siya ba? Mingon ka, nganong nagtubo man kas Galilea? Yan, buot ay kas Mesiyas, nga Ginoo man siya. Di man siya makontrol og tao. Amo na, di nato kontrolon ang Ginoo. Tagaan ta mog sampol ha, kanang imong pagkaway bugas. Wa kay kwarta, nasakit pagyud ka. Nya porte nimong buotana kay magsigi kag simba. Unsa man magmahay kas Ginoo dili na mga naong ninyo ang butlag di ba magmahay. Unya tuwa hinoy imong silingan nga wa gi simba-simba, magpunay paglibak nimo, perti pag yung isuga, mao mahinoy arang-arang pagkabutang. Ikaw hinong gasigig simba, gatinarong, nagsigi naman hinoong kag antos sa tumang kalisod og mga kasakit. Usahay mo, ingon rabatana, Ginoo, unsa man ka? Wa ka kakita nako sa akong kahimtang. Muna, pugson na yun nimo ang imong isigataw. Tabangi taong ko ninyo ampo, nga masolbad ni akong problema. Niingnon ninyong pare, Father, help us storm heaven with prayers. Ana dayon.
Storm kuno nato ang heaven with prayers. Mura ba hinuog kita na hinuon maoy nagmaster sa Ginoo? Mura ba ang ato ng pagbuot mo'y matuman? Karon baliha. Ingna ang Ginoo, ako ginang Ginoo. Kining akong kasakit, nahibaw-an niya. Nga mausad ni ang iyang gihatag nako, ug mao ni ang makalipay nako. Ang wa nako mahibaw unsao nako nga malipay ko aning akong pagkaway bugas niining akong sakit. Tanawa, di ba pahinumduman dayon ka ni Kristo or sa Ginoo? Nganong nalipay man si St. Francis of Assisi nga nagpakilimos kaysa magpahimos atong dako kay niyang bahandi? Nganong mas nalipay man siya nga nahimong makililimos? Nganong mas nalipay man si San Roque nga gipriso siya sa iyang uyuan didto sa kaugalingon niyang balay niya naganto sa sakit hangtod namatay kaysa pakpakan siya og alimahan siya maayo? Nganong nalipay man siya ato? Nganong nalipay man si Saint Teresa of the Child Jesus didto sa iyang pag-antos sa tuberculosis for 5 years hangtod siya namatay kaysa himsog siya lawas unya mahimo patingali siyang superior sa ilang Carmelite orders? Nganoan? Kay bao mo? Kay bao? Di man mo Ginoo ay na nagpangutana. Mao na day problema, di man ta Ginoo. Mao na sa atong unang pagbasa, ang 4 ka tuig nga pag-antos ni Tobit. Si Tobit ba mo may kuan diri? Nabugtian og dili ma-explain nga kalipay sa dihang naayo siya sa iyang katong katarak. Kadto day yang 4 ka tuig nga nga pag-antos, giandam di ito aron siya maka-experience og dili ma-explain nga kalipay. Munang gasigir siya daygon ang Ginoo, daygon ang Ginoo. Ang iyang anak nga si Tobias, purtis ang lipaya. Kay siya man to'y nangitag tambal para sa iyang papa. Nakapangasawa na mahinoon siya dito, hinoon atong Sara. Sa sige niyang pangitag tambal ba, niya naayo pag yun iyang papa, napangasawa pag yun si Sara. Niya si Sara, nag-antos ba yato? Porting antos ni Sara, kay so nang kay namatay ang iyang 7 ka bana. O karon hinoon na hinoon siya bana, buutan pag yun, Diyos nun pag yun, wa pag yun mamatay. Usahay man gud ni mga igsoon kining atong kasakit ba, ug di ta kabantay, magdepresyon ta, ang uban gani maghikog, pero wa gid ta kahibaw di ay nga ang Ginoo sa matag kasakit naa siya giandam nga dako kayong kalipay. Kana mo ikuwang kay nato, muna ayaw pagsigigmahay ana imong kasakit. Kay dunay gasunod anang kalipay, design na sa Ginoo. Design sa Ginoo ba? Kana bitang mo tan-aw ko anang mga salida-salida baka nang karate-karate, kungfu-kungfu, nila jakitsan, nya mag-training pa sila, mag-training. So hapit mga bali ang lawas ana, siging reklamo ngano maning mura na maning mabali akong lawas ana di gyud mo patuo ang master, sige hangyog inat ang lawas, sige inat ana. Pag abot nas panahon nga duna na siya kontra nga grand master nga dautan kay istanan, ang kadto ding iyang labing lisod nga training nga purtigin niyang reklamuha mao day iyang nagamit pagbuntog atong Grand Master nga dautan kaayo nga kun wa pa siya adto mudawat atong maong grabe kaayong pagpuga sa iyang kapasidad, patay siya ditsong. Mao day na i-plus man dayon mahinomduman day niya nga ang iyang kamot ni kumot adtong murag kagahi nga bato niya portig niyang reklamo iya nagong paakon ipakumot gyud hangtod gyud nga napuga gid niya. Mao iyang gigamit pag patay sa kadtong Grand Master. Maurasan na ang atong kasakit. Kining atong kasakit, mausan itong gamiton pagbuntog sa yawa. Manalitan, masakitan ko. Kay di jud ko motubay sa madre. Nana, sige lang ginter, antos lang gintang. Yan, hitabo man ron nga nagmisyon ko dito sa bukid.
kuyog sa madre. Ni uwan magparting kusuga, kami ramang duhas payag. Ha. Ni ang madre mag-ilis. Mag-ilis yung madre kay nabasa man. Ana. Unya kay naanad naman ko nga di ginabuhaton, di gyud mahitabo. Nya ang madre kay wa man maanad. Uy, ning kuan man. Ning lukluk mas pare. Ana. Naanad naman sa kog salikway anang buhata, nya grabe gyud ang pagsalikway, gihilak-hilakan itong pagsalikway. Makaingon jud ko, karon na lang hinuon ako gubon ang akong gipanday, ang akong gihuptan sud nas dugayng panahon. Ako na lang ibilin ditong madre, muli na lang ko. Tanawa inyong mga naong, wag gyud mo tuo. Ilom da padre. Biyaan ka ni mo di mangluspad. Depende lagi na kung sa imong gimaster. Ug ang imong gimaster mo give in dayon ka temptation, di usa lang ka ana, wana kuha na ka. Pero naanad sa kag overcome og temptation, bisag unsa pa nakalisod, makuha gyud nimo. Ug mao na ang kasakit. Ang kasakit mao ang pagdawat sa mga butang nga lami nga dili di ay angay pahimuslan sama anang kwarta. Nindot magyug na kay kwarta, tagaan kas Ginoo og kasakit sa kakabus. Nya imo nang dawaton ang kakabus, malipay na ka nga ikaw kabus. Basta lang honest, basta lang dili lang gyud ka mangawat. Nakaron gibutang kag posisyon sa gobyerno nga ikay tig-disburse og kwarta nga ang imong signature maoy makaparilis anang binilyon na kwarta. Unsa man, mangawat ka dili. Naay mga tao nga gatuo nga inig kamatay, makapahuway na ta. Di ba mao man ang ubano ang murabag kapoy na kayo, bugat na kayo mong giantos, moingon na lang ka, patya na lang ko para makapahuway ko. Mao ni ang tema sa pag-ampo ni Tobit o ni kanini ang Sarah. Taas-taas man tong atong unang pagbasa, pero ang ilag yung tema, patya na lang ko Lord. Kamu nakasuway na mo ana, mag-ampo mo, patya na lang ko. Papa? May mo din kay perme yung Lord, buhia in taon ko. Bisag galisod naglakaw, Ginoo in taon, buhia in taon ko. Bisag di na kamaong mutagamta mo unsay lami sa pagkaon, kay wa na sa ingipon, Ginoo in taon, buhia pa in taon ko. Ana gid mo sanay akong nabiliban ninyo kay inaana sad mo ka. Ingon ana sad mo ka atat sa ning kalibutana. So si Kristo may pahinomdom nato dinhi sa atong kanini ang ebanghelyo nga ang Dios sa mga buhi. So kung nagtuo tas Ginoo, pirmi gid tang buhi. Di ta mamatay. Na kay Dios man siya sa mga buhi. Pero dunay kalainan ang mga tao nga gikuyog sa Ginoo dito sa langit ug ang mga tao nga niya pas kalibutan, dunay kalainan. Kaya ang dito sa langit wa na may kasakit dito. Wa na kasakit dito, wa na say sakit. Nya dinhi sa kalibutan ni agid nang kasakit ug mga sakit. Asa man mo ganahan mo puyo, langit o dinhi? Tubag kusga ko na be. Langit. Yang sao man pag-atog langit, kinahanglan dinhi sa kalibutan di gid ta magreklamo. Wa gi reklamo. Bisag unsa pay dangatan dinhi sa kalibutan, huna-hunaa gyud kanunay nga ang Ginoo mo'y nagbuot ana. Ay gyud reklamo. Nya ikaduha, huna-hunaa kanunay nga maunay imong agianan padung adto sa gingharias langit. Kanindot ana. Kana bang nanglitan ron, sigihan na kagkulata sa imong bana. Ika, Lord, nindot sa kog agianan da, manglagom gyud akong naong. Ana. Parehang Tobit nabuta.
nabuta siya kay naithan ato to ang ni araban ni sayaw ni say basig ang pare inoy maithan ani na din ajud ka kita sa madre. Diyan nay kon dia sayaw say ay nana nabutas tubit iyang hunahon nga mao sad ni akong agianan padong sa langit nga mahimo kong buta. Si Sarah naminyo siya nya dipagan ni sila makahimo sa ilang gitawag og marital act kanang pakighilawas, mamatay ang iyang bana. 7 ka buok to. Sa dipa mabugos ang kaminyoon, mamatay na. Inigsod pala sa kwarto daan. Ako na di sa kong sugutan na patay sa daan. Ang mga sa tingali, uwa pa man mabugos, di sa ato pa. Uwa pa'y gitawag nag-consumption man na sa in English, nga ang marriage makompleto man na inikasal din kana ikasal din 50% pa na sa validity sa marriage. Ang kuana na ang another 50% kung doon na sila pagpakighilawa sa usag-usa. Ana mag-sex sila. Mao na to ang makapakompleto, bugos ba makapabugos. Ana. So karon wa pa mabugos, uy, mamatay man. Lisod sa nainanaw no? Sakit. Motong sa unang panahon pag yun na sikat kay ng babae nga daghag anak, mao magi ilang tema karon sikat naman ang babae nga jutay rag anak. Yola ka nice nimo oy giunsa man ninyo nga jutay raman mog baby. Ana man na sila karon. Pero mura ganig baktin ang imong anak. Munday ka ala kadanghagod ninyo. Wa ana man ka pero sa unang panahon lahi padaghanay gitog anak. Og daghan kag anak, mas bulahan ka. Og wa kay anak, labi na gyud mamatay ang imong bana, nya wa kay anak, purtig yung luoyan nimo, tamayon ka. Mao ni dinhi hasta ang ilang sulugoon ni Sarah, ang iyang maid nga babae, ming tamay niya. Kay nahadlok man sa tong matakdan. Mingom sa tong babae nga maid, batan-on pa man to siya. Matakdan pa lang ko niya kung amo nga mupatay og bana. Ang curse ba? Ang curse, mutakod nila. Motong ningon siya, layas din dito katipon na to mga patay ni mong bana. Sakit kayo na Imo pag yung maid, niya anaon kag sulti. Motong gusto sa siya magpakamatay. So nindot unta hunahon sa tong Sarah nga, ang akong agianan sa langit, mao ang pagpatay og mga bana. Ana. Nindot no? Kamo din nagsimba karon. Okay ra ninyo mamatay mo karon taod-taod? Okay dili. May sa nang moingon ka, ang ako din agianan padong sa langit no, ang pagkalikto ra gyud kay pag human akong basa, patay man dayon ko. O kani sa akong pagkapari, di maingon sa ko ang agianan sa akong padong sa langit, ang akong pagkapari. Pag human ako gwali, patay na yun. Ana, no. Or ang pagpangulikta ba ka noon? Ako agianas langit ba? Kanig yung pagpangulikta kay daghan kay mudunit basta ako'y muhangyo. Ana ba? No? Kato ganing akong gihangyo nga sa to ato ring update ragon. Basig mo nitong agianas langit, no? Ngato ganing Mary's Embrace nahurot naman to, gihonong naman to nato atong Domingo. So ang ato rong final nga na dawat yod sa mga Mary's Embrace nga slots na maligya matatog 800 man to ka slots. Ang nahalin gyud tanan sa final counting karon is 896. Kadaghan na. Pakpak. So nahog ni siyag 896,000. Ako namang gipakwintas atong treasurer. Ang atong total nga nagasto atong Flores de Mayo hangtod yung culmination ning abot ra siya og 686,000. Naatay mao tingin sa ni atong agianas langit natay ginansya 210,000. Di pakpak yapon. Ato ning ipuno sa atong project. Kay wa pa masad mahurot ang atong gibaligya para sa atong project, may ang tag hotdo na ni nato. As of yesterday, ang nahali na sa atong Hope and Opportunity slots ning abot na og
3,822. So 1,178 na lang ka slots ang nahibilin. May taghot doon sa ni aron sa mo malangit. Basin dig mao ninyong agianan sa langit ang pagsigig donate, no? Sa ato bang mga kuan ba, ato mga donors, kay naaman sa uban nga bisan pag magsigig simba di gyud mo donate. Na bang palibagbag lang ba? Pero ni ay wa magsimba din anang magsigig donate. So agiana sa tingin na padong sa langit. Pero kanang nagpalibagbag, ang bautasan na sila padong. Bitaw. Kana ba? Mo na ningon si Kristo, lahi kaayo ang kinabuhi didto sa langit. Unya ang mga tao sang nias kalibutan nga nangandoy nga malangit, lahi sa tag kinabuhi. Nga naman, relax kay ta. Panahon ka sakit, kahibaw ta, agiana ni makapasantos din ako. Panahon sa kalipay, mingon sa ta, praise the Lord, ako ning i-share ang akong kalipay sa akong isig katao. Para guna nang dako kay kag sweldo, kay dako kag posisyon sa gobyerno or sa kompanya, dako kay kag sweldo, nakapalit kag yuta nga dako. Nakita kas imo mga silingan nga way hapit pinuy-anan. Lipay kay ka nga dako kay kag sweldo. Unsa may imong buhaton? Imo nang tigomon o imong ipaambit aning niya in taong gailaid sa kalisod? O kamo pa'y tagaag dakong sweldo, ipaambit o tigomon? Wa masan mo yung sweldo. Mao na, o kamo pa kay na dakong sweldo or dakong income, ambot lang, nganaong ninyo. Sus. Pero congratulations kung naa ka na. Kana bang ang kalipay ipaambit, ang kasakit atong antoson. Usahay manggod kita lahi ang atong kalipay ato, ang atong kasakit mo'y atong ipaambit. Mga buangon kay tang dagko. Tanawag masakitan na ka. Di ba una pa kamutagad sa imong bana, imo dag ipaambit. Ikaw, yaw-yaw kag mayo. Pero sanay nalipay pa ka, sige lang kag TikTok, sige kag selfie, lipay kay kastanan. Di juga mo tagad sa imong bana or sa imong asawa, pero ini kasakit na, o nanay kasakit, hala, to ana, sige nagduol. Abisar ako pare, na may daghang mga tao diyang malipayon kay kastanan, di gyud mo duol, napadir, di akong donasyon, ana, mana ba? Ini kasakit na, bloos lagtigs, padir iampo in town, padir na COVID, iampo in town, padir iampo, padir gioperahan, padir stage 4 na, iampo in town, padir. Ako pagi, sulan-sulon. Pero maong sanay akong role, tigampo. Pero nga ako lang ba, ano bang mahinumdum lang kas imong isig katao, kung na kay kasakit, pero kung na kay kalipay, murag ikaw ragyod. Parehagod anang mga anak sad, mga buangon kayong dagko, samtang enjoy pa kayo sa iyang uyab. Hala, siging suroy, bisan pag ingnon sa mga ginikanan, ayaw nagbuhata, ay mo pagsigig laag kay madisgrasya mo ana, sige lang yun, di yun maminaw, tanawa inig suka-suka. Labi nagbiyaan na sa uyab na laki, kusog ang mutukha, inig suka-suka, pauli ginas ginikanan, hilak-hilak pa. Atiman sang ginikanan, ala adto magtago dito, hantod mudako ang tiyan, hangtod manganak, ini magpanganak, ibilin lang bata, to na ga short sang mubo kayo, sige na sang kuyog dito buang-buang dako. Ini ka disgrasya na sa dato, balik na sad. Ingon ana usahay ta no. Mao na sa wapata masakit or gisakit or nasakitan, magkat-on ta pagpaambit sa tong kalipay. Kani si Tobit, kusog kay ning mutabang siyang isig katao. Mao na nga sa panahon siyang kasakit, daghan sang nitabang niya. Og moabot ang panahon nga kining atong kasakit niya matinabangon kay ta, atong ihangad sa Ginoo, matod pa diri sa unang pagbasa, gidungog sa Ginoo ang ilang mga pagampo. Kini sad si Sara, matinabangon sad ni siya. Mao na nga di gyud siya mobalibad kun kay sa una gong panahon buya-buya man to, og ibuya siya laing laki, taayang paminaw mo man akong way of service. Sugot lang sa siya, di siya magmahay ba na kapito na ko na, kalima na ko na kuan na minyo, paminyo, di na ko tagam na ko anang buangan, buhata na, wala kapuslanan, sige lang isiyag minyo, hangtod yun nga pito na yun kabuok ang namatay.
O natawo pa ko ato, nya iminyo sa ko dito. Patay sa tingal. Mao na ngano man ang focus dili ang lawas kung dili ang ato gyung kalag. Mao na sa atong salmo responsoryo ang atong giingon diri, kanimo o Ginoo akong gibayaw ang akong kalag. Pasabot, focus tas kalag, dili tas lawas. Kay kanang lawas, mulabay ra man na. Ang kalag yun maoy permanente, mo'y mo padayon. So ay kay kabalakag na sakit imong lawas, basta himsog lang imong kalag. Nya kanus aman mahimsog, kung kamaotang mo dawat sa tanang kasakit og sakit aning kalibutana, nya dili kita mo undang sa pagpaminaw o pagsunod sa pulong sa Ginoo.